Good morning guys, no? Maayong buntag. So ani ana pod si Kevin Dorion og si Louie TV. So ipakita, ibe. Tira Kevin. Mumbai kay. Good morning guys, no? Good morning. Good morning. Pagmata na mo kay Happy New Year. Yeah. No, so mo ni among Guys, mo ni karon ng among ano? Kung talaba ipakita ni Louie TV, no? Kung klase-klase ni siya nga ikada, lain ni nga ikada. kay nag pre-testing mi karon guys, nag-pre-testing mi. Ano sa manok mo na tong harvest para New Year? Ugma ang last na to, no? Ugma mag-harvest mami. Ang orderan kotom na karon, no? Kay wala na may takyubin ugma, no? So habol-habol. No, habol sa mo karon. Kung kinsa tong gusto mo habol. Sa man habol. karong Blanket. Blanket. Kay karon ang last na mo nga takyubin, guys. Oh, no, di na to pala wala na takyubin, guys, no? Wala na mo deliver karon lang. So order na. So gamay lang makita atong harvest ron. Gamay ra. Gamay ra kay kanami half day lang mi ugma. Kay pakita ang dagat. Oh. Morning dagat ni Louie TV, no? Ni Louie TV. Yeah, Stephen. Kondisyon nga si Louie TV, no? Kau dahil ko. Ayo kay tugnok ayo. Aw. No, so daghang kayong salamat sa mga ni-follow na muno, sa mga nag-share sa video. O ginaot nga karong bagong tuig, bago na pud. Magbago ta. Magbagong source, magbagong source, magbagong source. Bagong kinabuhi. Bagong guys. kinabuhi niya. I-follow gyud niyo, i-share ang mga video. No. Support local. Kung gusto mo maantigo mo atiman aning talaba sige, ako magkakang isang language. Kung gusto mo maantigo o dili mo follow mo pirmi kay tudloan mo kung unsaon. Tudloan mo ni Louie TV kung unsaon niya pag tanom, pag padako, pag harvest. Especially sa Mindoro, no? Sa Mindoro na dito sa Bacolod. Ata, Bacolod, Arak, Cavite. Meron din doon sa Cavite. Sa mga Cavite nyo, no? Ito na, tingnan nyo mabuti para yung talaba natin malalaki. Pin! Wala sabi na, tubig, Pin! Tro! Tubig. Kara, guana ng tubig ko Puno naman Ano ka ni mabustutin barko? Ano ka daw? Lalo, kahawa ni, uy! Una! Ay! Una, ito sa stop ko! Ito siya! Ito! Lalo, kahawa! Kana, uy! Ato sa kaw! Ito! Lo guys, habang nga, uy! Lo! Kana ang tubig, uy! Kalaw gaw! Isa! Ito, kaya dagang kay tubig! Oh! Lah! Mapuno na ni! Lah! Kap! Woo! Nah, isa. Kaya tubig, dagas kayo! Ay! Soy, payo! Oh! Okay na niya. Ingon siya, okay raw. No! Grabe na ang tubig ka ni. Basing waka ni mauliking, guys. Tubig ko, dagan na kay tubig. Ang sab tao mo. Luno ta ni. Dagan na tubig ko. Dagan na ni. Busloti. Sorry mo. Takilid gani o. Ang barko, takilid. Dahil dyan po ni Mr. Cup. Ipay na ba? No. Ipay. Oh. Iman, naurong Skusifuni kuchiwa. Iwi no. Ganina ni gamay ang tubig. Go. So yung makasulti ni mo. So amo sa ni i-check na yung kay ang barko na mo na igustot gamay. So thanks for share o follow, no. So amo sa ning update manon diri. So nagsulubing mga life jacket karon kay among gi-check among barko. Kay burag nagtakili do. Kita ninyo? Bin, usa yung makasulti mo sa barko na to ron. Ha? O magsitig yung ka? O?
muling na sulti sa mga sauna katong sa isdaan ni Oh, nga magdaga ng barko. Mag life jacket yun. nasa life jacket. Makita ako life jacket sa no. Oh. Tanang life jacket ni TV. Doon pakita tanawa tubig. Tuloy. Dito ka dito ka ano? I-check na dito ang tubig. Ulaw. Ano so? Sabi lang sa. Oh? Murag nagbukal pa. Ah, nagbukal pa, butog ang bukal, unsa? Ay, kung ka tanawa riyo, buangan mo eh. No, gatakilid lagi. Pilita para ang ba Ah, sige, ana, sige. para ang dagat sa atong barko. Mas kayo mo tingog para makita nila ba, oh? Grabe kalindot guys, bisag. Nakuyawan mi kamay pero, Okay lang guys. oh? Ah, buramag na sa kuwan, buramag ka ng turista. Kanay lang yan guys. Oh? Ang balot sa mga pagkat pagbuha. Ah, partial rin eh. Oh? Oh, pakita sa dagat, ako pakita sa dagat ha. Dito ang operator sa Pilipinas guys. Ang Ah. operator. Katulgon o kuhay balod. Pero naay balod. Guys. Nagari panahon sa lugar sa mga asawa. Oh, Kauna nga wala pa himo di man ipagyaw ang dalan. oh. Sa dagat mi magi. Lo. Nabali ang palatik nga dalan ako kung anak. Ah, yaw, Sa ano? asawa. So, mo rin, anad kay kagbalod. Well, anak ko tayo sa balod. Ang iniga. Anak ko magsintahan. Ako din yung birahon. Asa? Kaning pool. Ayaw kay maglukan ko. Oh, so makita na ko no. Ninot kay kabuntagon karon. No? So mo ni among gi-harvest karon gamay lang kay 31 ay half day lang mi. Oh. Oh, kita niyo yung ang palibot no, diha. Nya bin ato taloyo bin. Okay, bye guys. Kuya, shout out sa nasa shout out. Shout out, shout out sa atong mga followers, shout out. Shoutout ko diya sa mga followers kay sa among followers, number 1 followers. Nya katong Kay Aling Maria nga mag-deliver sa iyang mga customer karon oh. nya katong Aling Maria. mga utangan na tugtuba sa una. Katong mga nautangan ko ba? Basi makabayad mi pohon. Oh, pohon. Oh, Shout out pero- din dan ni Aling sino to? Oh, Aling Gloria. Aling Gloria. Oh. No? Onya. Ayon na yung butahin tubig. Oh, sige na kay tugnaw na kayo. Okay, bye guys. No, so adto na mi loyo, daghang salamat. So, abi na mo buslot, wala ra day, normal ra day no. So, bye.